Game dati kain na ito pakain mo. Okay. Bata. Bata. Yan, bata. Dan cuit pay. Betul. Ila pay dan pir. Yang buat anta kay dati. Mata. Kain ni. What? Ito pa buwan. Suka ang pakain mo. Kalat isa ng buwan. Kisugaan pakain mo. Ha? Kisugaan pakain mo. Bayan mo tampon. Ikan karay dati pa ipon. Tanpon. Kisugaan pakain mo. Pay mga iwi-iwi. Ang ipon. Ipon na. Say. Yeah, 35. Mata. Mata Rose. Kaya mau bukali ba kala. Udah kesel. Main deket-deket. Kesiwa tu problem. Mana? Kita pakai.